Yaga. Ano, i-acknowledge na lang. Yes. Pwede, pero depende. Alright. Right. Ay, salamat. Kumusta everyone? I'm good. Kailan ka mo? Kumusta inyong How was your week? No, the week. How was the week? Week pa kay karon pa man ang weekend mag-start. Yes. Come on. Uy, tama na eh. First episode na si Chris Jonah. Hey! Welcome. Wala na si Mike karon Wala na si sa si Junard sa Si Jonah. Nagpakan ba mi? Ila-ilaw niya magmoto. Moto. sige. Pailay mo sarili ba? Obligado ka ba? Hello, ako dito si Junard Sincero gikan. Ang akong motto kay upat ka bukro ba? Oh, sige. Hala, grabe. Ang first na motto na kay ayaw pagshabu. Ay kadua kay kuan ayaw pagpakamatay. Katulo kay ayaw paghikog. Ikaw-pat kay ayaw pag-suicide. Nindot. Very good. Dili ba redundant imong second, third, fourth? Kaya nga emphasize man good para effective ba? Tama. Tama. Para karang ayaw ba? Oh. Ayaw. No. Kunya, kung nakabantay mo, natay mga coffee dra sa front. So, natay food sponsor. Yeah. Karon na episode. Di ba? That coffee hits different. Hey. Wala Walang sa pangalan siyang sana, wala pangalan. pangalan. Yes, Pero that coffee salamat hits kaayo sa different. pag-sponsor. Yes. Pag hit nimo sa coffee, different siya kay iyang lasang balot. Sabay taog ka ng sip ba niya? Anibay. Lahi-lahi mo tag flavors no. Ah, Tanan available flavors nila ilang ipadala, di ba? morag. Tama ba? Na or naapay wala yata sila napadala. Wala. So ano na lang, tilawan. Actually, ikaw rin nalahi. Ay, Kaya okay. ang the rest kita, coffee ta niya. Frap Kaya na niya ba? kaduha ang non-coffee. Cookies and cream. Ano na, tilawan na to niya atong describe kung lamig ba gyud. Sige. Kung sa gini ako babay Caramel caramel man daw na imo ha. kanina ni asin. Sige ba? Tama ba ni? Parat siya. Himalayan salt. I-shake ba ni siya or diretso na inom? Pwede ka ikaw umi-shake mismo. Pwede po. Mangluwa ah. Lasa na ko ang asin ba eh. Tapos na yung caramel. Muda yung salted Mari salted caramel. caramel. Tama rin siya siyang pangalan. Salted caramel. Overall, 10 out of 10. Grabe. Balance ang salt and ang sweetness, balance. Unang tulon ni mo, nadiri sa pinakatumis yung dila, gani, diya mo latay ang parat eh. Nga pag tulon ni mo, ang alingagag, mo pundo dito ang caramel. Narito ka lang. Tangina pang Michelin yung ano pang Michelin star. Yan. Gusto kang describe na mo. Gani. Mo gani. Describe na mo. Ikaw ba? Ikaw. Your Ako. turn. Ano, saan na mo habay? Saan na flavor? Naglibog gani ko ani. Caramel macchiato. Kay kwando siya kape bani o kuan kay caramel macchiato. Machato. Ay! Maso matcha og Gani naglibog ko. Dili mo siya color green. Si Aris. Joke mong good to guys. Tawa mo. Punchline man Galagot ko ha. No, joke mong gunauntan ako. Naglibog ko sa akong gi-order kung kape ba to o matcha. Kay caramel macchiato. Pero machato dapat duha kay machato man. Mao gani. So mali date. Machawan lang na. Machawan lang ni siya. Badam. Karang joke na kanang wali na gani. Itabok pa jud. Murag ka na sa gawin po nila. Commit. Mo commit jud ka sa bit ba. Namingaloy. Pero wala ni siya ipagkakuan ha. Dapig-dapig. Wala dapig-dapig. Unsa gyud kanang mga food vlogger mga nana na kuan. Pero lami siya or siguro kay very kanang kuan jud og kape. Pag kuan. So ganahan ko sa Or di kaya libre. Lami siya kay libre. actually, no? Kaya kung pangit yung review na, pabayaran na. Pabayaran din ako. Ay, lami siya. Swear. Promise yun. Di, pero lami siya kay ako nang pudjugog kape. Ato Ben, parehas man ta cookies and cream. Sabay Ikaw mo. sa cookies, ako sa cream. Sige. Ikaw kwan sa cookies, ako sa Pwede. Sabay mo guan. Sip. Di sabay magstorya. Natok-an na siya. Iwan. Lami siya. Lami. Parang wala nag-rehearse. Wala nag-rehearse. Pero bitaw, in fairness, kaganina pa mo ko nagsugod og inom mo kay medyo kuan na siya. Kuha nag 1/4 tao. Nakuhaan na siya. Nakuhaan Ang na. akong ganahan sa iya ha, as a coffee enthusiast. Pero non-coffee mo daw na.
Kaysa, napatay tayo na mag-edit, ane. Kaya murag plastic na kayo. Plastic na kayo. Cookies and cream. Asa cookie? Asa coffee enthusiast. Usab. Sabi. Pero kung balik. Kung balik. Sabay ka ba? Ato mahurot lagi. Sinuyo pa ni. From the top. Lami siya ba para sa kuha as a non-coffee enthusiast. Non-coffee na. Nanggabi na. Sabi ako, non-coffee na. Lami siya ba kay di siya, although cookies and cream known to be sweet kayo, pero kanin siya balancer ang yung sweetness. Sakto ra, kay. sakto ra gid siya. Lami siya, kanang makaingon ka ba nga, that coffee hits different. Hindi lang, bisag wala yung coffee. It is Diba? Kyotan. Moto, mora man to. Para sa ginom good. Parehas ra bang gumi lami siya bay lami gid siya. Pero ang cookies na part sa kuan. Ang cookies niya bay lami gid siya bay. Pati ang cream lami pud lami. Ang cookie na gigamit kay Oreo dili. Bingo dili bingo ha. Oreo ni siya. Kasi magtuo mo nga bingo. Oo. So premium siya ng mga kuan. Premium cookies. Yo, premium cookie. Uy, wala ka nakabino sa bingo. Budget Uy, lami version ng man bingo. ng bingo. Budget version ang kuan ni good. Oo, pero joke lang to. Bingo kung Bingo ba? mo. Pasindi ay. Oo. Sponsor mo, pwede. Sponsor Oo. pwede yapon. Ayaw na. Piki na kayo. Piki ra kay. Ikaw, Chris Michelle. Oh, sige. Sabay tayo, pareha mo. Ay, pareha mo. Cheers. Cheers. Yeah. Purot na yan. Lami mo good? Bestseller daw na eh. No. 1, 2, 2, 3. Talaga namang Same man niya. pinipilahan. Same man niya tata, di ba? Caramel macchiato. Kuan siya kanang normally manggod, di lang ko mag-mention og laing mga coffee shop pero pag caramel macchiato kanang mukuan yun iyang sweetness pero kanina gyud gyud mawala ang Pagka-caramel. Oo, Pagka-kape. Kape niya kanang gibilin yun nila ang kape mismo. Unya wala nila kumragi overpower ang tamis. Pero ang caramel, di ba? Kuan mo gina kanang sugar man ang caramel Yes, na oo. kuan. Brown sugar. Caramelize. Caramelize. Caramel. Brown sugar. Oo. Ang macchiato, unsa man ang macchiato? Na. Okay. Matcha para sa tito. Macchiato. Macchiato. Bitaw, salamat kayo. Salamat. coffee That's hits coffee different. Ma-order sila sa gusto magpa-deliver South area sa may Turil, Talomo, sa ilang radios sa ilahang Grab o Food Panda. Wow. Kita ra na logo pag ano. Nara na siya sa Yes. Grab of Food. Nasa description ng link. Nasa description ng link. Oh, sa I-link na ilang to na. Facebook page. Tapos ibutan na to ang logo kung asa man na to ibutang. Dire siya, oh. Naglibog na pa ng tag-edit. O, asa man. Tay dribble shot. Okay. Sige. Kinsa may nakapang kuan bay, kinsa may nakatan-aw nag-physical Asia diri tong bagong release nila. Oo. Kita ko. Tungod kay Manny Pacquiao. Ay, ang bagong release. Okay, nahuman naman. Total, Okay, dapat po katong ginahimo sila kay naman ay slave fetish ng mga Koreans, di ba? Katong ginatulod-tulod nila tong Ay, oo. dito pa lang ko taaman. Tutulod ang? Katong nasa Itulod tulod nga. kuan man kana murag nga ball. ball. Oh, 1,000. Ilang ipatuyok mo na siya kanabit ang clock. Wala nang Philippines na no? Wala na. wala. Ay, Wala kung kabot napa na. ang Pilipinas ato ba yo? Pagka wala sa Di ako Philippines, wala akong tanda Dra eh. ko nag-stop eh. Ako Pagka po. pagka tanggal sa Pilipinas, wala ko bahala Wala na. na akong tanda. Actually, katong sa Philippines pa lang daan na case by daghan na kay guwa ganahi sa Facebook ka. Dili niya ko ang opinion na sa Facebook. Dagan na wala ganahe, pero katong tanan wa ganahe itong mga Pilipino. Oh, daghan kayo kay especially katong sa strongman athlete sa Pinas. Ah, Kato si Ray. Ay kato si Ray. Si Ray. Okay, oo. kanang mura daw siya strongman pero dili daw kusgan, di ba? Dali rahang ako. I think kuan man siya strong man siya pero kinahanglan mo gud endurance. Kulang yun sa endurance. Kay lahi ang strength, lahi ang endurance. Naa siya strength. Kay makakuan man siya. Pareho Just anang kuan. that, Kusog ka mo kiyod, pero dali ka hangakon. Mga ingunana. Ay, murag ako ang... Paspas ka mo kiyog, paspas ka. Angat naman dahil sa kutunga-tunga. Wala, gyapon. Way stamina no, way stamina. Yes. kana. So, unsa inyong gusto, girls? Comment down below. sige kag kiyod ba nilahos nakasakat diri.
Pero by dakong factor ang kuha na to, strategy, mawala sila ni Gana, dili sila efficient. Katong episode 1, Jeepney Blitz. Unsa may Ay, yung makuha nato? katong Jeepney Blitz, okay kay to, gwapo kayo nga strategy to. Nindot nga ano nila. Nga sa last seconds na sila mo attack god. Mm. Though wala man sila nag-succeed yun, ang goal maganda to kay naa sila ma-blitz pagawas, di ba? Yes. Pero ang naitabo, nisapi lang sila sa lingin. Ako ang audience surrogate, wala magugo kabalo na wala pa jud ko kita na isa. Unsa ang Jeepney Blitz? Jeepney Blitz. So, Nag-make namo sense na gid- ba eh? kanang Loser. lingin, Nasa lay gina-defend na murag ano ba murag territory. murag kuha nila murag platform yata. Platform, yes. Nya magiluganay gud sila. Murag siya kanang Tingso. Dili, Dili, agawan base. agawan base. Agawan murag base. nga na- Murag siya kanang musical Pero chair na ano na lang. time. Murag siya musical chair nga magilugay mo nya. Mo to ang Philippines kay murag di ba last last seconds last na, seconds mga 30 sila ni seconds ano. na sila mo Mm. attack. gipa-drain pa nilang energy sa mga kalaban Tapos nila. ila dayon banggaon. Diyan na nila banggaon. Mm. So nindot siya nga strategy. Ang problema lang kay nangatumba sila pagsulod. Nakasulod sila, pero wala sila napagawas. Nasa nila yung pagawas. Nisagol lang Mura na sila gisagol ba? Pero sa kuha to ba it shows what Filipinos are ba? Ay gumano. Ah? Dilagyan ng meaning. Kakarami tao mag-take advantage lang. Putang ina. Abi ni magwa. Very Pinoy, very Pinoy, very Pinoy. Opportunity. Marama. Marama. Very Pinoy. Ang Gidis lang. Australia ato, sila may pinakusgan dito. Wala yung challenge ba? Wala yung challenge. Greg. Ay, sa Asia di ang Australia. Mo gani no. Maupod Mo na gani siya no. karon. Nay Australia. Kay letter A man. Di kay sa map, kung sa map mo ni America base, pod. ang Australia na mas tong ubos. Mag-petition daw ang India eh. No? Oo. Kaya daw kasuhan. ng Sayang na. Indonesia, Murag nga sa wala last daw unta ipa- na. Sige go wala go. daw ipapil ang Indian. Oh, gani. So nganong gipapil pa? Ngano kaya Nard? Naka-idea na. Naka-idea Nard nga. Wait. nganong- Lami kining kongit kining kape. Laglag ang UP ba? Makancel ka. Actually ni uno kog tan-aw pag ano na katong paghawa na ni Pacquiao. Dili man to pagtanggal sa Philippines. Wala pa na natanggal ko ang ano gyud. To pag ano na tingnan ko, what the fuck lahi naman ni sulod, lahi naman ni Puli. Natoy murag ni cambio di ba? Si Justin. Ako si Justin ako dili nila afford si Pacquiao bay. Dili na project Pacquiao. Atik-atik ra ning ka Pacquiao muli sa kog Pilipinas kay nay nakoy ato bangon di ba? Mamo to yang ano dito. Di mo rag kwanto time. Panahon man to Trila sa... in Manila to siya katong naglaban yung anak mo po nga time. Ano mo suporta man siya siyang anak. Pilipinas ang represent. Ang Ito, ako, no? ang, ako Mga po anak- ang ako po nakita is panahon to sa 2025 May election. Kato? Ah, Dugay na dito siya. Pag Dugay na shoot, dito, oo. dugay na dito. ang ako atong tanaw ato kay motong away na ni Barrios. Kato. Nga kinanglan na siya mag-prepare sa away ni Oo, Barrios. Most probably. Possible. Oo. Lahing timeline no. Pag-apology. Lapil lang ko. Lahi mo timeline eh. Conspiracy theory. Pag-apology. Ako tanaw na ako kay Kwanto. Sorry Sir Manny. Ako tanaw na ako na siya dula Baka sa naman. PBA Baka naman. No pa karaan na na reference eh. para tama ba nakadula ba siya sa PBA? Oo. Di joke to. Bato ni ano kaning pagkuan ni Pacquiao si Pacquiao yung reason ni tanaw ko dito. Tanaw ko ba sa kay kaya buhaton na ni Pacquiao kay nagsubaybay magugug ano tong Physical Asia. So 100, tong una. Katong 100. Physical 100. Season 1 ug season 2 nagsubaybay ko nya gusto na ako makita kung unsay gamit ni Pacquiao. Saon niya ba? Saon niya. Physical pero gyud kayo kon. Siya gyud ang ano ba murag siya ang heart and soul Siya dito sa yun, ilang yes, sa ilang grupo eh. Ano gyud siya? Team leader gyud siya. How gyud siya mo ano? At kisa mo pep talk. Oh, Ako di siya kayo mo- sorry. ang ako kung inyong tanawon to pag-announce sa kuan bitaw sa presyo. Oh, mao ni 1 billion. Si Pacquiao na lipay kay pila ra man asa ko ataw. Una-una niya kamo pa ako swelduhan. Alas Pacquiao ba? I-times 2 ka na kung yung price to para malipay sila. Kuan na to ya. Attendance na lang to ya. Ano. na may mga idol dito ba kanang isa lang ka karakter. Ako abay as katong nawala na ang Philippines no kana nag-progress na ang show. Mas ni believe ko sa Mongolia. Same. Sa Mongolia. Katong murag si Genghis Khan. Oh, Oh. katong potot. Katong si katong MMA fighter nila. Isa to. si pangalan na to eh. Yami ka racist to. Pagkasulti si mo ato murag si Genghis Khan. Ano mo dyan? Just Ancestor ginakan daw nila. siya ni Genghis Genghis Khan. Khan. Ancestor daw niya si Genghis Khan. Proud man sila. Proud sila. Bay kani ba ya trivia ha? Sa kadaghag sa kadakog na sakop ni Genghis Khan bay. Yang DNA naa sa tong tanan. Correct. Tanan dyan. I agree. Nasa Asia.
So pag makakita mo bata gani nga kanang baby good nga green ang lubot. Mm. Bitaw tinuod na siya. Tinuod na siya sa medical. Gitnay na gitawag Green na ang siya. lubot? Kanang mawala ra gud siya kadugayan murag ila ba. Ugat nga murag green. Okay. Naman na typical man na sa uban sa mga bata. Mo do na ilanan bay nga linyada na nigingiskan. Oh, ganun, bitok na. pink. Kung pink linyada na Ni Lenny. Misalot siya. Lenny misalot Lenny siya. misalot. Lenny, Save by the Ay patakang storya kay makansel ka. Abi na kung kuan ba mo punchline siya. Ug pag makita gani mo bata na nay green ug lubot, iloy. bang ano. Pwede. Sampay sa ginikana takarag. Dili Sabi ka na mo- naman, Mongol. Sige, Jobe, Mongol. sige, Oh. Ngano Mongolia man? Mongolia kay una is di ba kumingon na humble sila no kay medyo competitive man yun. Pero the way sila mo strategize especially katong if naabot na mong tanaw atong katong mag ano gud sila katong gate ba abrihan nila tong gate. Oh, okay to. Isira Murag nila castle. balik, Mm. Spoiler alert, spoiler alert. Ilahang strategy ba na ang uban na mga countries katong di ba puno man lang tong cart og katong kuan mga Mga sulod. crates ug mga sacks. Ang uban ba kay ang gitulak ang cart Ang cart mismo. Oh. ang Mongolia since na-stuck man sa sand Mm. ilang gitulak ang ligid Ang ilang ligid. gatulak sa cart so murag na even ang force ba so Yes. grabe ilang pagka-strategy ba mo to gi-admire ako silang mga to ba Same pug ko sa imuha bay kay katubi tong pagbuak nila sa gate. Ang gamit man po ng uban kay nagkang Korea may yata nagamit og katong murag tong lag ilhapod lag Oh, lag pero pod. dali ra kayo. dali ra kayo It shows ba nga kung unsa sila mo conquer sa unang country bay nga na bay kung sila pampas kayo anad kayo Nasa dugo gid ba? Nagyan sa dugo ba? lagi sa dugo nila bay. Mga pillager gid mga okay kuan. sila gud ang katong pag abri sa gate una gud mas paspas ilang time ato Tama. kay 15 something lang sila Di-level tapos up sila ato nga kan. si Korea kay murag 16 something ilang time ato Low lang gid ang Japan. okay ano na to na humana Wala gid nahurot ang isa Tagak ka sila oras to. bay. Tagak sila. agak sila Isa ka oras wa gid nila na close ang door. Saya ang ano? Which is daghan kay conspiracy theories about ato. Unsa man? Kay huna-huna sorry. Ang time sa Korea nga na human nila ang Katuna Quest is 17 minutes. 17 minutes kapin. Si Mongolia is around 20 25. sa Nya si Japan wala gyud 1 hour, murag 1 hour ang limit wala. 1 hour So na na work yun naman. conspiracy theory na ngano daw si Korea dali daw kay ginahuman ang Mm. kuwan niya. Given ba no nga ang show ba ang Physical Asia is Korean biya siya nga show. Yes. Murag, Korean ang producer. Korean. Murag kumbaga naitikas ba as per kuan na sa Facebook ng mga conspiracy theories. Para bida sila. Oh. Kay kita ko atong ano kita ko atong katong mga crates ug sandbags good nga giano nila. Nga gipang transfer nila sa pikas nga ano. Tong shipwreck. Kita gito lang atbang ato Thailand tong naibayot di ba nga Bayot ano. gyud ano. Natinga ko anong nadaog ang nadaog ang Korea ato nga mas lamang man sa karga ang ano. Lamang magkarga ang Thailand ato. Ang Thailand magunang focus sa crates. Sa crates Ang crates is weighed 50 kg. nya 25 yata ang 20. sandbag. Ang sak 15 Sak. yata. 20 lang, 20. So, kung makadala sa tulo ka sacks, 60 na. Mm. Compare sa isa lang ka buok crate nga 50. Si Korea nag-focus mo siya sa sacks. Oh niya mas Sak, pas-pas. Mo ba? Transport ang sako kay gagmay. Actually mo strategy sa Philippines eh. Ang Mongolia pod mo padang kuan sa Focus Mongolia. siya Nag-sack focus sa sila sacks. Pero, Wala ko dili to intindi da. Ibarang ikaw lang ni katawan Ang sa Philippines man gud ato katong sa Ano shipwreck katawan mo? nila. Nag-focus ang ilang big man ilang gipabayan sa kuan ba sa crates tapos pag-aswat og isa duha ka crates ato wala na urot na naglingkod na lang siya. Ganan ko sa burnout siya sa. ganan ko sa gibuhat sa Karing. nato na dapat same dapat pud nga gibuhat nga strategy sa Philippines pero ang gibuhat mo sa Philippines kay ni dagan-dagan gyud si Ray dito di ba? Mo nang gihangak. Kinsa itong ano murag kinsa itong asa ito nga country nga ang isa nila kadako kay dito gyud sa may hagdanan. Siya tigdawat sa Siya mga tigdawat. crates. Australia. Australia to no. Oo. Ganahan Si ko Ed. ato nga strategy nila. Si Ed. Kay Pero ngano nga mo Australia? Ed Ay, Kaluwag. sorry. ganahan ko ato kay ang uban ba kay focus dito niya siya kay igor siya idawat lang gud niya. Mas effective siya nga ano ba. Ang kay Ray kay dagan apil-apil sa dagan dito. Pila ka balikan na wala na gukod na siya sa iyang hangin. Oh. Dapat si Ray tong kuan nag zipline.
Bunto yun. Isod to ah. Gusto man nila pulian daw si eruption daw ibutang daw Oo, dito. mabot ba akong kuan, eruption kay kinahanglan ba og Mga gym strong man gud na sila good. Na magoy kalahian na ng gym strong og kuan. Kaning Bodybuilder lang. Manny Pacquiao strong kaning athlete ano. Di, pero athlete yun. sa kuha to na point ha katong kay Ray, kung gusto sila makuha og kanang kusgan jud na kusgan tapos na stamina, kanyas bangkiruhan. No? No? Ganjo dagan. Pila nakabuo ka kuan ilang bitbiton diha mga 50 kilos lang, dugaging tulo. Dugay kita mahuman na ni. Masuko pa no kung gumayra ba. Gusto gyud Gusto daghan. ko pa, dugagi pa. Dugay kay mahuman. ang travel time. Pero feel ako Kuan Valley I mean kanang luoy pud ang Australia no kay kanang sila lang ang country na wala sila lang ang continent na country. So dili kuan sa to tawag sa show Physical Asia. Physical Australia. So sila lang. Na sila ilan. wala sila Yung mga ilang mga kadula to mga kangaroo, Mga koala. koala. Kuan na lang labanan ng species. Yawa bantog day iyot-iyot imo ang gi. Ya analogy ato wala ka kita. Tingala ko iyot-iyot Pero- ba yun? Wala sa kita. Wala ko kakita. Ang ano nila to kay nagi day something sa banto kanang sa ilang theory kay nganon tanan challenge mo pabor gyud daw pirmi sa Korea. Na yung mga part na Pasa to nakita na lang nako siya sa TikTok ay katong murag bula ba to nga birahon nila nga musaka. Ora katong last. Mo to last Last ba to? kato Before mag-last. Before mag-champion. Kuha nilang flag sa tumoy. Oh, to murag birahon nila. Kay na ako nakita sa TikTok nga duwa ang PC sa Korea. Di ba paana man to pa dire. Sa pikas kay napay nagbira dire. Duha actually. Ay, duha gyud. Duha may ito. Ang physics man gud to. Ang problema sa Japan ug Mongolia, ang ilahang lever kana bitang kung asa nakaana ang PC, paana. Pero kung ang PC imong ipadagan palayo, mas dali na siya. Mura siya tag of war. Okay. Ang ilang magud pababa Di ba ang Diretso, no? Mongolia nagtaod pag log Naglag para ilang ibaba. Ang Korea man gud ni atra sila para mas dali ang motuyok ang lever sa ilahang kuan physics man kay ang gravity man. So ang nakaisip ato ang Korea kay magpalayo ta para pag Dapat physics Asia na pud siya. Hey. Pero advantage ang Korea to kay before the quest naman sila yung map. Natagaan sila map Ay, kaya naman sila advantage. Sila to sa katong minigame nila. Katong treadmill. Treadmill. Oo, tong sa treadmill. Treadmill. Daog mo siya. So gitagaan sila map. Pag abutan na, pag tanaw nila sa map, wala na sila kasi ilang ibutang asa tong next advantage kasi. Pero nakita po na ko ba sa lineup sa Korea, grabe ka balance ilang lineup, no? Pero wala sila big man, no? Wala sila big man pero kato Sa kinsa sa ang wala big Korea. man. Korea. Katong dakong tao day. Katong Si Minjay. Si Minjay. dakong tao nila. Big man to ba? Big man di gitu deh. Wala sila big man Tundo kong tao dai. Wala sila big man. Bisaya we ta. Yan na lang tanong na siya no. I-hire nila no si Pwede. Di ba man itag lang nato si Kuan, bakit naman? Pero kuan kanang natoy part katong sa nakahila ko nga part ba katong sa Korea gud katong nagbitay gud sila kato padugay sila nagbitay. Ay kato. May challenge nga magbitay ko di ba? Tapos murag Korea mo tong unang nakuha nato na nahulog ato. kato si Mark Mugen na Smart bigyan ng Philippines. Si Mark Mugi tama si Mark Mugi nilang kuan. siya daw kato no. Okay. Siya. Si Mark Mugi nang daw ato. To sa Korea naghilak siya ba kay murag ginasisi na yung sarili ba niya. Ma-feel gini mo ba nga grabe ka competitive gid sila tanan dito. Wala gyud ato dito nga magkuan lang may Ilang frustration mukhaon lang big snow Mukhaon lang big snow. Tapos kuan nga ma-feel nimo ba nga ang pagka-competitive nila ba tapos kanang makarelate ka ba kay murag imong ikuan imong self god imong ikuan sa imong self compare sa imong self nga na kay mga time nga competitive ka ana. Makarelate ba? Bata. Relatable siya. Bata pa ka dula mo Julin or kuan kanang dampa. Ni-give up imong kamot. Tapos ni-give up imong kamot, wala na siya nakakuan. Na-frustrate na ka ba? Straight. Wala na sumoy. Wala na siya ano. Tapos luwaan na nimo tong kuan. Luwaan na nimo siya. Luwaan na nimo tong lastiko. Wala din mo kumpanya ra din mo ano, dai kumpanya ra din mo Julin. Mo na sa una no kumpanya ka. Anya ta. Kulang na natong Korea eh. Paghilak niya mo. Contract din sila.
Abinog kan. Gwenchana. Deng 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 deng. Kaya kung kang Mark Mugen pa to, si Mugen na pilde, kung wala ka nang Pero yo kay kanang napansin ako ba halos sila tanan kay gi-judge nila katong figure skater good sa Mongolia ba to? ka Mongolia. Katong payat Mm-mm. nga Long hair. pagsulod pala niya ba ay gamayanan niya nya. Syempre ang mga na dito kay mga athlete, mga dagko kay mga tubol lang lawas. Nya siya kay payat nya. Siyempre, sports kay Figure skating. Pero grabe kitog upper body ba? Ay, figure skating mo to siya, Mark gymnast. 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 Ano siya, murag ka ng Cirque du Soleil. gymnast na, Cirque du Soleil, mo dito. Ah, Cirque du Soleil. Pero Kanong dito siya ginalabay sa air. nag-excel sa katong bitay-bitay. Bitay. Bitay. oo. Advantage ng Pinoy kay kanang bitang magsakay ka sa bus. Di ba, kung bayot man kana. Oo. Mo nang kusog yun si Mark yun. Ano daw ang Yang Pilipinas kapit. sa to Oo, na daw ang Pilipinas sa to. Shout out sa Isip ating commute system Yes. at mga PUV at PUJ. At PUW. PW. Yes, storya na to ang kwan, storya na to ng transportation dire. Uy. Pwede. I know to. Abinog bali ba do? Pwede kay wala man tayo na-establish. Pwede. Pwede. No pero to jeepney depende. face out. Depende, pero Charis. depende. Pwede, pero depende. Sige. So may Start ko? Oh. Di kay katong nag-decide ko na gani ko diri sa Davao, ikan mo ko. Kay gusto ro mangitag trabaho diri ba kay life is here ba ya? Oh, Davao. Pahina, no? Promote ang Davao, please. Bago dapat i-hire ka sa kwan ha, DOT ha, Department Yeah, of basta State. PR, baka naman. Baka naman. Tapos atong first nga ako na kanang communion. First commute na ako kay kuan kanang kaya nag-apply ko trabaho lang niya na interview na. Pagkato na ako dito ng mga alas 2 na siguro part tapos pagpadulong na ako dito okay pa hasway pa kayong kuan ba kanang dala na kuan pa kanang tapos medyo traffic normal man ang traffic tapos kanang sang sakyanan niya kanang katapan nimo daghang pasahero pero dili pa moguot ba. And after mga pagka 5 naguli na ako makita na nimo mga tao mga commuter pa daga na kayo sa kuan kalsada na akong kuan na kay pag katong sa part na naidagan kig sakay naglakaw ko nagpalayo ko ba nagpauna ko paglako dagan gyapon mga tao ba gapila ba Mara na mga zombie ba no? dito na ako sa may tumoy ga kuan nagsakay na ako pagsakay na ako dito sa kuan Nakauli kang baktas Sige na mo tong punchline. sayang no kay seryoso mong ding seryoso Seryoso mo ganing podcast good. Sorry. di kay wala mo ka experience sa ginato batong sa ko siguro Kung kuan saan ba dito today? Joke lang. Cut. Wala tayo timer ba gasyo. Sa may Kasi ang may mga pasabot is kanang tingog sa motor. Rusi. Bura-bura. Dili, bawal lang bura-bura. Ay, ba't siya day? Nya bura-bura Sorry bye. Go. sige mubalik ko ba ako so mga to pagkaan pagsakay na ako guot na kayo di na para sa tong pagpadulong pala na ako guot na kayo tapos gaanan ako galing ko do akong shoulders yung murag mo dikit na sa akong dalunggan ba gaanan ako do tapos matingala ko nalagi basa di basa na diri god basa na pod ang ako mga shoulder Tapat-tapat na mo? okay tapat di na ko sure kung ako atong singot o sa lain ba Wato na lang mo no. tapos pagka uli na ako okay pa kayong panahon ba tapos pag napasara ka sa jeep di man mo makita ang dagumana pag naog nimo sa kuan wala ka dagum naman day kayo tapos puto basa kay ko naulan ang hila ko go Kwan to marag. Tila ka dili mo life is Motoy ka ng first nimo na binyagan Oh, ka. dire nga. Guys, so nabinyagan ka sa traffic na So nakaingon ka nga life is here gyapon. life life is here grabe nindot Okay. kay kung namo ko sa shit ginadis na po na ako mag Kira. di blip na lang ang Tama. Edit na lang yun na. katong joke ni Dave. Pwede pa tayo tabok. Pwede pa tayo. Wait, Viewers Ay, na magkuan. pinamic pa. Si Dave lang bitaw. Si Dave lang Hindi mo na makancel. kung makabalo mo sa tong giblip na mo nga lugar at ato mo sa Suaso karong kuan Yeah!
Ano saan i-release? Kano sa to i-release? Aun sa. Murag after. An episode. After na sa show. Dili, kaya saan Kailan i-release? sa i-release? Bago ang kuan. Bago ang show? Bagong episode may release next week. Kuan eh, Thursday. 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 So up to mo sa 29 sa Suazo, 7 p.m. Para makabalo mo kung asa ko gikan, kabalo mo sa lugar. Tablet naman to. Ito ay kanang sa transportation pod kay napo ko istorya ana. Dili na- Dili ni. Dili ka po ni sa Davao. Dili ka po ni siya sa Davao sa may Dili sa Yes, may MacArthur Highway. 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 asa lang MacArthur. MacArthur Highway. Kanang Matina. yeah, matina. Ah. Yan na dagang nagruta dia. Di mo ko taga South. Di Taga mo North. kalag. Dapat Di taga na ko North. kaabot rin mo laag. Di mo nagruta di sa jeep niya na kanang isa ka chikas bay. Naghulat sa jeep udtong tutok wala siya payong. Makita gid mo bang kanang bitong kuan jud kay siya kanang init. Limot isig na. So ako syempre as ano nga tao kanang maluluyon nga tao ako ni pull over ko ano. Ano ko? Miss. Asa man ka kaning sakay na lang diri kay patira pang inita. Siya, ay lang sa iya. Sige na, sakay na kay para matud di kay atod man ti ka sa inyo ha, ay kabala ka. Ay lang sa iya. Ngano mo dili makamusakay? Tang ina, kariton man imong dalaya. Inaana mo yun. Gabi po gawin, maka-hurt. Bote, bakal bote. Sabad. Kanang kariton nga naay manibela no. Oh, ano? May ganun pala. Binog ulo sa imong asawa imong ginana. Gago. Balay po to niya. House and lot and car. Ay, all in one. All in Mo one. na mga kuan, mga legit na camper life. Camper life. Ano, mga kwan? Hi, today's big video. Mag-video siya. Masid. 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 A day in Kwan. a life. Oh. Pero kamu kaya na ninyo? Like one? Or if Isulod ang talong sa lubot. Kaya, eh. Pwede, pero depende. Gago. Karang mangingunanan na lifestyle ba? Karang camper life. Like, to be with the ultimate freedom, kunuhay. Like, one. Siguro kung siguro kung kanang di sa imong pangandaman. Ano man guna siya? Kailangan guna siya decision gid na Commitment. commitment yun. Yung kanang kompleto po di mo gamit siguro eh. Hindi ka pwede mag Sabi mo pwede mo ang kuan. Dito bitong akong akong carry Akong carry zone. Dito pwede akong carry zone. Pero kanang RV siguro nga naa jud kay bed na kay kanang imong portable CR and of course kung magpa-check-in ka nakadalon nga chikas tapos may bed. Kasi dali to karang mabadyaw bay asa ko lagi iyot. wala. Callback ha. Loyas mag-edit. Mag-edit ka mga magbitbit o mga bata katong niaging tuig lahi naman po nga bata te. Nay rason nganong nagabitbit nganon sila nay bata. Ano ni bata ang Ayaw, badyaw? dili Nay bata. I-drop na i-drop. Joke. Ayaw. Ay, Joke. joke niya sa Dili, 29. joke na ko ni, pero dili na ko dyan ni siya gusto i-drop na joke ever. Ayaw sa sunod. Dili, ever yun. Nganong na sila bata. Perminti na sila na bata para perminti na isulod ilang tiyan. That's fucking bad. Oy si Ako Greg mo to lang si edit Greg. dito na ako. Si Greg to. Kay Greg to. Sige lang kay ni under Under construction. Kay gutom mo guna sila pero dapat na suludan Ah, tiyan. Mo na buntis sila para na suludan Yung tiyan. tiyan. Yes. Yung mga to na. Actually kay nag-bounce na imig joke ba? Ah. So man i-drop na ko ni kay kung kuan ihatag na ko ni sa imuha na. Wala ko gidawat nako. Yung mo na i-joke na. Duwa. Wala, dili na ko branding. Reverse angle po dyan sa joke ni Tunga Andren. Andren Bernardo. Unsa yang joke? Ano ya abortion eh. Abortion niya, pag umando ka board, Yang Ano ate ba material ng abortion day bro? Madlog. yang ate daw. Cut lang ni kung medyo sensitive. Ano siya kaning yang ate daw kay nagpa-abort dito sa US kay legal man dito. So
after the abortion, niya ate daw kay gutom daw kayo. So, nikaon sila buffet kay para masudlan yung tiyan. Wala ba? Sa mga, Dito ano. yung mga ko, di na to ko i-joke. Pero mga wordplay joke, mangguto na ka ng, pero kato lang, kaya ang topic, pero permit. Ikaw nag-blip ano eh. Back to you. First episode, ay first recording. Sorry. Dakuha ni mo oy. Naka-blip ba na mo yun? Dako kay mig mga Lami mig mga Luya sa mag-edit ano eh. Luya sa Ikaw mo na siguro Ako gani. Oh my God. Maka-subscribe na gid siya sa kuanan eh. CapCut. Kung Kung gusto, episode ganin eh. Episode 3. Pwede mo ta 50, 300 na. Premium na ang Canva. pwede man. Ay Canva kanin sa to. Kap. Up. Or kung naim mo Gcash dira, magawa sa mong Gcash Gcash. dira. Sponsorya mo ang kuan. Gcash ni Greg. Patay na po nang mag-edit. Ang mag-edit. Magawa sa Gcash Click-click dira. na ba na Na kuan. May QR. Na QR. Ara. Uy, supportahin mi guys. Kung gusto gusto, pa-announce ka mga signe interesado mo. Open Stand mic. up. Oo. Open mic. karong November 29 balik ko na mo nami show sa Suazo. So Galasgaw Volume 6. Yes, 7 PM sa Suazo Bar. Tapos, kung na mga interested, gusto mag-perform, katong mga aspiring stand-up comedians is, na ay, i-search lang ang Agik-Ik na Facebook page, tapos na ay link dito for Google Forms. Pag fill up lang mo dito na gusto mo perform. Kay, kita-kita ta dito sa event. Pag sa iyo, katong mga mananaw, Kinsay mag-headline. ang mag-headline na is si Bart Bartolome, Doc Bart Bartolome, tapos hosted by Otits. Ay. So, Which mag-guest na mo taod-taod. Mani siya? Yeah. Yes. Ang ilahang diwa lang. Ilahang mga spirits. Kaya Ah, tawag yes, nila yes. mga Join sila sa Yes. ato. Kuha na to. Ato lang silang isomon. Kanya, bites na to? Pwede, pero depende. We love you. Oh, Go, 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 go.